The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Sa inyong panabot, sa maras sa uban, wala ba di ay kamo magkasabot? Bisan unsa nga musulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kay ang pagkaon, dili man musulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyang. Ugo niya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Ug mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya, kay gikan sa kasing-kasing ang tao makahuna-huna og dautan. Makahimog
sa lawayong pagpakikhilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamapahitason, ug kabuang. Kining tanan nagagikan sa sulod sa tao, ug maoy makahugaw kaniya. Okay, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama, avid listeners of this program. And iyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyo nga lagad sumong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Usab no, ang atong makauban din sa technical side si kasamang Danny Luod o si kasamang Tax. Mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kininyo kasamang Dan o kasamang Tax. Usab tigapon magkauban nato dinhi sa istasyon no, naglibot nato si kasamang Rinaldo o Rodrigo uban ni Gion. Moingon ta maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Etong pizza karon, pizza 10, pizza 8 no sa bulan sa Oktubre tuig 2017. Liwas na ron no sa kapistahan sa atong usa sa atong patron sa Dipolog no, ang Santos nga Rosario. So belated happy fiesta sa tanan no, taga Dipolog. Ning hinaot nga ang maong kapistahan nagdugang pagpalig-on o pagpahinumdum kanato no sa atong pagtuo no, pagtuo nga Katoliko. Kay naamang gyud usana man gyud na sa atong debosyon ng pagrosaryo. So balikon ko, belated happy fiesta no sa tanang mga taga-Dipolog. Okay, sanglit man labas pa man kayo ang diwa no sa kapistahan sa Santo Rosario nga usa sa atong patrono dinhi sa Dakbayan sa Dipolog. Tuguti ako sa paghatag kaninyo sa atong paghimuon nga tema. Sumpay gihapon ni sa miaging Domingo apan nakasentro o nakapokus ta karon sa niining mahitungod ba sa isyu, mahitungod sa pagutana nga sagad kaayo nato madungog labi na sa mga kritiko sa atong tinuhuang Katoliko. Kining giingon nila nga tan-awa ragod kining atong nasod nga Pilipinas gituhuan man ni nga usa ka Kristiyano nga nasod o giklaro pagyud usa ka Katoliko nga nasod. Dili bot pasabot nga walay mga dili Katolikong relihiyon na agihapon kay naamay daghang mibulag. Apan gituhuan nga kining nasod nga Pilipinas tungod kay bagang duot sa mga tao nga ang pagtuo maoning tinuhuang Katoliko. Bot pasabot mas daghan ang mga Katoliko kung ikumpara sa uban nga tinuhuan. Mao na nga kung atong kanang i-round up
nahimong nailang kining nasod nga Pilipinas usa sa mga nasod nga gitawag og Catholic nga nasod o Catholic country. Tungod sa mas baga ang duot sa mga Katoliko kung ikumpara sa uban. Apan ang pangutana, Kristiyano nga Katoliko. Buti pasabot, ang Ebanghelyo ni Kristo maogyoy pahimug-atan diha gisentro. Apan nga naman nga sa maong nasod daghan mang mga salawayon. Ang maong nasod na ilaman sa usa sa kanang gitawag og kurap nga nasod. Nga dili gyud siya matawag og usa ka nasod nga maayo. Kay daghan mang dili maayo nga makita. Niya nasod man ka nga Kristiyano, nasod man ka nga Katoliko, Ebanghelyo man ka ni Kristo maoy gipahimug-atan, gitudlo. Apan nga nung daghan mang salawayon, daghan mang buluyagon. Boy no, mga tinakod nga tigpaminaw ato ning sugdan, hinoon naghimo man ko og clipping ani. Doon na to'y nahinumdum ko ni adto pa. Doon ako'y kanabang kritiko diha sa social media. Sa Facebook, nalimot lang ko atong iyang Facebook profile name. Og naghimo ko og usa ka dokumento, audio document. Nato diha nako ko malimot na sa YouTube ako tong na-upload. Hinoon dili to Binisaya, no? Tagalog to. Ako tong gituyo kay aron daghan ang magkasabot, no? Particularmente pahaom to sa ato gyud nga nasod nga Pilipinas kay moingon kay Tagalog halos tanan makasabot og Tagalog kay mo man na atong kanang gitawag national language. Although dili ka ito kanang haniti kay nato sa pag istorya o pagbigkas sa Tagalog kay di man ta Tagalog, no? Bisdak man ta, no? Bisaya. Pero ato tong gihimo naninguha ta nga masabtan para nga kanang makaalagad yuta, no? Sa atong mga kaigsuonan nga ania sa atong nasod nga Pilipinas. Nga katong makapaminaw ato masayod unsa ang atong paliwanag, unsa ang atong kitinawan sa maong isyu, no? Kay nahinumdum ko diha sa atong padayon nga pagpanalipod, no, sa pagtuong Katoliko, sa atong nabantayan, kasagaran sa atong mahinabi, no, makalantugi ba, magka-discuss diya sa Facebook o bisan asa, daghan kong namatikdan nga ang uban nato mga igsuon mudagan yun sa isyu mahitungod sa kanabang mga abuso, mga binuhatan, pananglit sa binuhatan sa pipila ka mga pari nga wala makasubay pag-ayos sa ilang gipanumpaan isip pari. Unya dito man mudagan sa mga binuhatan sa mga daghanang mga Katoliko nga ang uban naa sa politika, daghan mga Katoliko nga naa sa politika, apan dili man maayo ang panigingnan nga ilang gipakita, no? Nya kanunay gyud akong ipahinumdom kanila o kaninyong nagpaminaw nga kining tahas gud nato sa Catholic Faith Apologetics o sa pagtuong Katoliko na nalipod ta atong timan-an na nalipod ta diha sa iyang mga doktrina o mga pagtulunan. Wala ta man nalipod sa mga abuso o kung doon naman gani mga abuso nga gibuhat sa atong mga kaparian, gibuhat sa atong mga Katoliko nga mga politiko,
gibuhat sa ato mga kauban nga ordinaryo lang, no, mga lay, gibuhat nila nga dili maayo. Wala ta manalipod sa mga binuhatan nga wala magsubay sa tinuhuan. Mao ginay kanunay natong gibalik-balik pagpaklaro nga we, no, the Catholic Faith Defenders, o ako na lang puning i-general sa tanan, apil na sa tanang mga kauban ako, no, pagklaro lang, nga we, the Catholic Faith Defenders o Catholic Faith Apologists, wala mi manalipod sa mga daotang binuhatan o kanang gitawag nato mga abuso, no, sa mga Katoliko. Atong itanan na lang, no, whether ma Santo Papa man, ma pari man, ma obispo man, o bisan kinsang Katoliko, no, wala mi manalipod sa mga binuhatan nga nasupak sa tinuhuan o sa pagtuong Katoliko. Niadto pa kining tinuhuan nga Kristohanon o relihiyon nga Kristohanon, no, sa pagsugod gyud ni Kristo ani, wala man siya magpasalig nga ang mga sakop dili mahitumpawak sa mga binuhatan nga daotan. Wala gid siya magpasalig ana. Wala gid siya magpasalig nga si Judas magpermanente ra gyud nga maayo nga dili makasaa, dili makalapas, o wala po siya mag-ingon nga ang iyang tugyanan sa Yahweh o otoridad sa pagpangulo o sa pagmando, nga mangulo diha sa pagpanudlo, no? Si Pedro, wala man niya sa aray si Pedro nga, Pedro, kay ikaw may akong tugyanan sa mga Yahweh sa kingharian sa langit, nga buti po sabot nga ang akong authority akong ipiyal liha nimo, kanang pagdili so pagtugot, kanang keys of the kingdom. Wala man mag-ingon ang Ginoo nga, Pedro, kay ako manggang himuong leader, himuon ka na akong labaw. Wala ko mag-ingon, wala mag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo nga si Pedro dili na makasa, dili na masipyat personal. Pero timan anato nga bisan wala mo saad si Kristo ana, nga ang iyang mga tao diri sa yuta, ang iyang gipangsugo, ang mga apostol, bisag wala siya mo saad, wala siya mo pasalig nga kung maghisgot og mga binuhatan nga tarong gyud, no? Bisag wa siya magpasalig, pero dili kita makalikay sa pagtuo sa pag-ingon nga ang tahas sa pagpanudlo, ang tahas sa mensahe, no, sa kamatuoran may labot na sa mga pulong sa Dios, dili kita makalikay, dili ta makabalibad nga iya gyud ang gitahas sa mga tao, ug una mao ang mga apostol nga gituoan nato katungdanan, no, sa pagkaobispo, no, o kanang mensahero ba sa ebanghelyo sa Dios, ebanghelyo ni Kristo. Gani kung atong basahon ang sulat nga giasoy ni San Lucas, no, sa 22. Si Kristo nag-ingon ngadto ni Pedro, Pedro, pagbantay kay si Satanas gitugutan sa pagsuri-suroy, ambot ipasabot, gitugutan sa pagpanglimbong, gitugutan sa pangitag tukbonon, pagbantay, kay si Satanas gitugutan ninyo nga musulay og limbong kaninyo, meaning pagpasalaag kaninyo. Apan ako nagampo kanimo, nga aron ang imong pagtuo dili gyud sa hingpit malusno, og mahibalik na ikaw kanako panglig-una ang imong mga igsuon. Take note, no, una pag-ayo ang mga pulong ni Kristo sa maong iyang gisulti ni Pedro, iyang gipamong nga nagampo ako kanimo haron nga ang imong pagtuo dili gyud tibuok malusno,
ug mahibalik na ikaw kanako, lig-una ang imong mga igsuon. Klaro kaayong nagdayag nga si Kristo ang atong Ginoo na sayod, nga si Pedro muagig yung kalusno. Kaya niingon man siya, ug mahibalik na ikaw kanako, panglig-una ang imong mga igsuon. So hibalo ang Ginoo nga si Pedro muagi og kalusno, meaning kana bang kasipyat o kasaba, no? Now, nakita man nato nga nasipyat gyud si Pedro. Una katong iyang gilimod si Kristo. Sa iyang kahadlok, no? Unya katupong duna siya ay nalitok nga wala ang masubay sa kamatuoran. Natawag manggani siya sa Ginoo og Satanas. Ingnan siya pahawa Satanas. Dili man Satanas si Pedro. Pero umbot pasabot ni Kristo nga tungod sa iyang napamulong nga wala masubay sa kamatuoran, niya itong higayon na, umbot pasabot sa iyang personal nga sayop, natawag. Natawag siya ni Kristo og Satanas. Lahi gyud si Satanas, pero tungod sa iyang gisulti, maunang naingnan siya niya ito pahawa Satanas. But ipasabot sa Ginoo ato nga kadtong espiritu nga ni aliot sa huna-huna ni Pedro, mauna nga nakasulti siya di mao, espiritu to sa demonyo. Kay dili man mao. Supak man sa kamatuoran, wa man masubay sa kamatuoran, but pasabot nga hawa diha Satanas sa huna-huna ni Pedro. So mo na nga kung maghisgot galig personal nga binuhatan, personal nga buhat, o bisan panggali sa pagtudlo, personal nga panudlo sa pare, o bisan kinsa, no? O kung maghisgot og binuhatan, no, wala kita pasalig, ang atong Ginoo gid magpasalig nga ang mga sakop sa simbahan, ang iyang mga pare, ang iyang mga mensahero, iyang gipanggamit, no? Nga maoy modumala diha sa simbahan, wala magpasalig ang atong Ginoo nga dili masipyat, dili makasala. Pero doon na siya gipamulong, no, ni Pedro nga kung mahibalik na ikaw kanako, panglig-una ang imong mga igsoon, but pasabot na ay mensahe nga naa sa iyang simbahan, no, nga gidumulahan og mga leader, no, sama ni Pedro, mga apostol, o uban pa nga nahimong mga sumusunod, naa diha ang kasaligan, but pasabot diha sa mga panudlo opisyal. Kanang mga pagtulunan mahitungod sa kaluwasan, no? Okay, ingon man siya nga, kung mahibalik na ikaw kanako, panglig-una ang imong mga igsoon, unsa man paglig-o ni Pedro? Di siyempre katong mga pagtulunan. Nga gitudlo ni Kristo. Ngayang gitudlo dito sa mga apostol, unya ang mga sumusunod pod natural mo po'y buhaton. Kinsa may mga sumusunod sa mga apostol historically. Ang ato mga obispong Katoliko, no? Historically. Okay, na ako'y basahon nga reference, no? Gikan ni siya sa Pasugo Magazine sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo, no? Sa gula sa ilang pasugo, Abril 1965, page 46, no? Dunay paragraph nga atong kuhaan og mga pulong din nga matud pa sa ilang pasugo. So we don't question the claim of the Catholic apologist that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. So kung atong sabton matud pa sa maong issue, no, sa pasugo,
Abril 1965, page 46 sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo. Sila nag-ingon nga dili kuno sila musupak o mo question sa pangangkon nga ang Katoliko nga simbahan lamang mao ang makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. So kana bang eksistensya sa Katoliko? Gingon, so we don't question the claim of the Catholic apologists. No? Dili sila mo question o musupak sa pangangkon, pangangkon sa mga Katoliko nga tigpanalipod no sa manako. Dili sila musupak kuno namo sa kanang pagclaim among pangangkon nga mga dipensor Katoliko nga ang Katoliko nga simbahan lamang, the word lamang but pasabot way lain, no? Katoliko nga simbahan lamang mo'y makasubay sa iyang kagikan nga maganid yun pagbalik panahon sa mga apostol. So makakonclude manggalita ni nga ang tinuod nga apostolic nga simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo Katoliko, no? Kung atong ibase aning ilang pag-angkon diri sa nasulat sa ilang pasugo. So mo bitaw nga diha sa usa sa mga descriptive names sa maong simbahan gitawag siya apostolic, no? Kay na kumpleto ang iyang official description nga gideklara niya adto mang First Vatican Council, no, 1870 nga kanang usa o Holy Catholic Apostolic Roman Church. So mo man na ang description kay sa gikaingon ko na sa miagi natong tulumanon ang iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo o iglesia nga gitukod ni Kristo kanang naa sa Biblia, gihinganlan o gibutangan magunag timaan. Base pod sa giingon ni Jeremias sa kapitulo 31 bersikulo 21, no? Take note ha. Jeremias kapitulo 31 bersikulo 21 nag-ingon si Jeremias nga butangag description o butangag ilhanan o marka ang dalan. Yang kanang dalan god kung moari ta diri sa atong pagtuong Kristohanon kinsa man ang dalan, no? By the way, unsa man ang dalan? Dalan paingon sa amahan. Ang dalan mao si Kristo. Unya gihimo niyang kasangkapan ang iyang simbahan sa pagpanudlo kay di man pud magdugay itong iyang personal nga existence diri sa kalibutan sa na nga sayod man siya ana nga dili siya kapadayon personally og pagpanudlo mo nang kinahanglan mag-organize siya iglesia. Diyan ang iyang iglesia mo isugoon niya sa pagpadayon sa pagpanudlo kana bang buhat sa pagpangluwas ba. O mo na nga kung si Kristo dalan nahimo pong dalan ng iglesia, nahimong instrumento. Nag-ingon man gani siya sa Lucas 1 Lucas 10:16 nag-ingon siya sa iyang simbahan, iyang katawhan, inging na niya ang naminaw ninyo samara nga naminaw kanako, ang wala maminaw kaninyo samara pod nga wala maminaw kanako og sa amahan. So ang iyang simbahan mo'y silbing Kristo o Dios diri sa yuta nga naman kay mao may paminawon. O muna nga ingon si Jeremias butangag ilhanan. Butangag ilhanan kay nganong butangan mag-ilhanan para nga maklaro ang tinuod. Kay sa atong gihimong example kanang kwarta dili igo ang name tag. Unsa may name tag sa kwarta? Name tag for example 500 peso bill. Name tag 500 peso bill o 100 peso bill o 1,000 peso bill. Dili igo nga name tag ra. Kanang bang numero o pila ng kwartaha, no? Butangan nag description sa Central Bank pag ila nga kana tinuod, kana dili tinuod o fake, no? Butangan nag description. Nya sayod ang Central Bank ana ang mga authority sa Central Bank sa unsay mga description. Unya diri pod sa Biblia ingon ana man ang name tag yod nga babasa sa Biblia mao na Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios.
dili man gani kay kanarang duha na pay mabasa nga iglesia sa mga balaan, iglesia sa mga hintil kay na may hintil na kabig. Pwede po siya gani tawgon kung mag-isgot og name tag nga naa sa Biblia, pwede po siya tawgon og mga pinili o chosen people. Kung mag-isgot tag name tag, explicitly mabasa sa Biblia, di ba? Unya kay kung atong tanaw ng Biblia, naamanggoy mga tao nga mubiya magtukod pud og ilang mga kagalingong pundok niya gamiton gihapon ang pulong sa Ginoo mo na mabahin-bahin na unsaon man pag ila sa tinuod mo na nga ang mga authorities maggunahuna gyud nga butangan nato nig description, butangan nato nig ilhanan parang dili mawala ang mga tao para kung makakita ani nga description makaingon kana may tinuod kina may description in like manner ang mga authorities pod sa kuan kanang gitawag natog Central Bank maghunahuna pod sila nga abutangan nato nig description ning kwarta dili igo ng name tag, no? Kay name tag bisan kinsa makahimo ana. Ako gani pwede man ko magtukod pod og laing relihiyon, tukod kog pundok nganlan po nako Iglesia ni Cristo. Pero musango lang dagway na inig parehistro kay impod musugot ang kanang Securities and Exchange Commission man ang SEC nga magparehas. Mutangan nimo nag description gani pod pagpalahi, no? Bisan man gani ang Securities of Exchange Commission kabalo man gali ana, no? Mingon ka, oy naanay naggamit anang ngalana paghimo og kanang pagpalahi nga di gyud mo parehas. Kay sango mo pod kung magparehas. So butangag description. Unya ang mga authorities, kinsa man yung mga authorities nga maoray makahimo og description. Now kung moani ka sa Central Bank, sila rapod ang mga authorities. Unya kung maingon ka rin nga kinsa may makabutang og description sa iglesia nga gitukod ni Kristo, of course katong mga authority. Meaning katong mga tao nga ang ilang katungdanan maoy legitimate nga nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles. Kaya ang mga apostoles sila man ang authority. Dili kay bisan kinsa, no? Dili kay bisan kinsa. Kay kana bitong maghimo og kwarta dili man kay bisan kinsa. Ang mga authorities naman nga na Central Bank may makahimo og kwarta, mao po na ang makahatag pud og description sa matuod nga iglesia ang mga obispo kay sila man ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostol. Kung history atong tanawon. Pero kung basa-basa tag Biblia then ugon siya atong nasabtan then bulag din ta sa Katoliko kay lahi atong pagsabot then mo claim din ta kita na po'y authority dili mo na mao ning nadaghan ning relihiyon agi ana nga principle agi ana nga principle. No mo na ang unang timaan, klaro man na, usa. Nanglan, usa ra gyud. Kay usa ra man gyud ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Kanang galing pag-ingog, one holy, Catholic, Apostolic, Roman Church. Kanang una diha, kanang one, dili man na siya debatable. Buman di manggali na atakihon sa ubang mga religion like Iglesia ni Cristo o Seventh-day Adventist. Di man sila mo atake nga usa ra gyud ang usas timaan o usas timaan sa matuod nga iglesia. Usa, di na sila musupak ana kay klaro man to si Cristo gali kung pinaagi sa iyang buhat diha nga mabasa sa Biblia may unang nagbutang og timaan nga usa. Okay, pag ingon niya tukuron ko ang akong iglesia singular. So kanang pagbutang ganay og timaan, si Kristo may unang naghimo ana, no? Base pod sa kung tanaw na to ng official description sa simbahang Katoliko, one holy, Catholic, Apostolic, Roman Church. Kanang usa diha, si Kristo may unang naghimo ana, pinagi sa pag-ingon niya nga tukuron ko ang akong singular iglesia. O kanang one nga timaan si Kristo gamugna ana. Then kanang pag-ingon og one holy kanang balaan
Now, kung wari ka diri sa Biblia, pwede na itong gawion tong gilitok ni Pablo sa unang Korinto 14:33, katong niingon siya nga, gitawag niya ang iglesia nga gitukod ni Kristo, gitawag niya iglesia sa mga santos, iglesia sa mga balaan, holy church. Si Pablo. Then kanang pag-ingon og naman to, no? Usa, holy, dayon Catholic. Kanang Catholic gani, kung ato yung huna-hunaon, ang ideya nga Catholic, si Kristo man gani gahuna-huna ana. Dili manggali si Obispo Ignacio. Kasi si Obispo Ignacio ang iyang invento, kung siya may una gyud paglitok anang pulong Catholic, siya ana, pero kanang ideya nga malukpanon ang gitukod nga iglesia, adili na ideya gali ni Ignacio. Si Kristo may kuha na original. Daghang kay mga sita sa Biblia nga si Kristo nagpasabot nga usa sa timaan sa iglesia kanang pagkamalukpanon, kanang mukaylap, no? Kay ingon man siya nga panglakaw mo sa tibuok kalibutan. Panglakaw mo sa tibuok kalibutan. Kung mahimo ang tinun-an ang tanan. Di pang universal. Kana pong sa Marcos 11:17. Sa Marcos 11:17, kanang tutong niingon siya, di ba nasulat man na ang akong balay pagatawgon kinig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. So kanang ideya, huna-huna nga ang iglesyang gitukod ni Kristo ang kinaiyaan ni mo kaylap, daan sa huna-huna ni Kristo, unya ang nakagama og termino base sa Griego. No, kung tinuod tong giingon ni Edward Taylor nga basa-basahon gali na sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo, katong sinulat og sa kapare nga si Edward Taylor nga una kunong nag-imbento anang pulong Catholic si Obispo Ignacio, granting. Although ako ning balik-balikon sa pagbasa na kog mga komentary, na ay mga historian moingon nga basin na speculation ray noon nga basin dili si Ignacio may nakauna ana. Kay wa po siya nag-ingon nga ako may nag-una ani. Sa katong sulat niya, katong gikutlo ni Edward Taylor, wa man gali moingon si Obispo Ignacio ako may nakauna. Huna-huna rato ni Edward Taylor iyang speculation nga tungod kay si nabasa niya na sa basahon ni Ignacio mo nang nakaingon siya nga si Ignacio tingali o si Ignacio may nag-imbento anang ngalana kaysa iya magbasahon nakita na, no? Granting nga si Obispo Ignacio may unang nag-imbento anang ngalan nga Katoliko o description na kay di man na personal name ng Catholic. Nainumdum lang ko nga usa sa argumento sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo, mingon sila nga kadaot ninyo gud mga Katoliko, klaro kay nangalan diya sa Biblia Iglesia ni Kristo. Anong ilisan man ninyo nag-Catholic Church? Now, atong biyang timan-an mga tinahod nga tigpaminaw, kung maghisgod galitag Church of Christ o Iglesia ni Kristo, mao na ang nimtag des Biblia. Nimtag des Biblia. Unya, muna ang gitawag na tog personal name of the church. Personal name of the church. Unsa man ang personal name of the church? Gamiton ang ngalan sa founder o kinsay nagtukod. Siyempre, kung maggamit ka sa ngalan sa nagtukod, moingon yung kag Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Diyos. Pero, ang description nga ngalan, pwede pod. Kaya pag-ingon na itong Catholic Church, mo man na gitawag na itong purely, kung na siya, descriptive name. Ang ngalan gani, pwede mo po na matawag og descriptive. Okay, description man na. Pero, duha ka klase ang description. Personal o kanang adjective. Di ba? Ang personal, gamiton ang ngalan sa founder, mo nang mayong kag Iglesia ni Kristo. Pero, descriptive name lang, kanang kinaiya sa iglesia, pwede na holy, apostolic, o kanang gitawag o Catholic, meaning lukop. Muna nga misnomer ng mga ministro sa iglesia ni Kristo Manalo, maingon sila nga giilisan ng ngalan ni Kristo. Kaya giilisan nila ng ngalan Iglesia ni Kristo o Iglesia Katolika. Misnomer man na kay kanang pulong Catholic, dili man na name o person.
description man na, kinaiya man na, nga mahimong itawag pod sa iglesia. Nya gihimo manggali ng Pablo kana ding pag-ingog holy. Unang Korinto 14:33, iyang gitawag ang iglesia og Holy Church. Di ba? Sa ato pa, ang iglesia mahimong tawgon sa iyang personal name nga ilitukon ang ngalan sa founder, mahimo pong gamiton ang description lang, ang kinaiya lang. Parehasan ng giingon ni Paul sa unang Korinto 14:33 nga iglesia sa mga balaan. Oh. So mo na nga dili tinuod nang moingon sila nga giilisan ang ngalan ni Kristo. Kay kanang pulong Catholic dili man na pag-ili sa ngalan ni Kristo. That is an adjective, dili na personal name. Ako manggani nga ako yung personal name gitawag sa akong ginikanan Silbert. Unya gitawag po ko karon gihimong ngalan po nako o description kanang Veritas. Pero kanang Veritas kung sabton ka matuuran, di ba? Kamatuuran, dili mo na tao. Pero mahimong ingalan sa tao, di ba? Mo ni ako example. Pero dili duha ka tao si Silbert ug Veritas usara. So mauna kanang iglesia ni Cristo des Biblia kay gitawag man siya Katoliko, ato pa lukop. Kay lukop man yun ang iglesia ang gitukod ni Cristo, alang-alag dili lukop. Lukop manggali ng yawa pod kay manglimbong tibuok kalibutan pod. Nas pinadayag. Pero ang kalainan lang sa pagkalukop sa iglesia o simbahan kay ang iyang gipalukop ang mga pagtulunan sa pagkabalaan. Pero kining yawa ang iyang gipalukop kanang pagkadaotan. So mauna mga higala. So kanang moingon ng mga ministro sa Iglesia ni Kristo nga giilisan ang ngalan ni Kristo wala oy. Sige, ilisan ang ngalan ni Kristo nga. Niingon ba day ang ingon ba day ng Katoliko nga Heso Katoliko. Oh. Heso Kristo ra gyud na gihapon. Wala na gilisig Heso Katoliko. Kaya kanang Katoliko kinaiya man na nga mahimong itawag pod sa kinsa man ang matunong ana. Oh. So mo na kanang ideya sa pagkalukop gihunahuna na nadaan ni Kristo kay gusto niya ipalukop ang iyang iglesia. So mao na mga tinawod nga tigpaminaw. Kanang timaan kay ingon lagi si Jeremias butangag timahaan, butangag description o ilhanan ang iglesia, no? Kay mingon tag iglesia kay dalan man. Dalan man ang iglesia, no? Litra por litra manggali ng pasabot diha sa kuan. Buhat 24:14 nga ang pundok pasabot ang katawhan gitawag og dalan. Oh, dalan. Pero gitawag lang pud og bakak sa uban katong dili mo tuo ba, di ba? Na mga tao nga bisan ang iglesia dalan kay lawas gud ni Kristo, pero mingon sila nga di ay magtuwa na kay bakak na, no? Pero aning Katoliko, nagclaim man ang Katoliko nga mao gyud ni ang original nga church. O simbahan nga gitukod ni Kristo, pero naamay mingon nga ay magtuwa na bakak na then mosulay po sila justify. Pero ilang mga justification kung kami pod pasultion sa ang mga Catholic faith apologists, misinterpretation lang, no? Wa lang masabti mo nang nakaingon sila ana. Dili na nako isumpay pa tong kay humana man ako ni ma-discuss sa miagin akong programa ang iyang pagka-apostolik, ang iyang pagka-Roman, humana nako ni ma-explain. Munang di na nako na sa balikon.
Unya, timan-an na to ha, ang muhatag sa description, simpre ang mga authority. Kinsa man ang mga authority, ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles. Pares ra pud anang kwarta, ang makahimog description, ang makahimog timaan nga aron makaingon nga kana tinuod na kana dili. Piki na. Ang makahimo og description anang kwarta ang mga authority sa Central Bank. Unya karon, kining pagbutang og description sa iglesia, kinsa may makabutang pud ana? Siyempre, ang mga tao nga kanang ilang katungdanan, mao na ang katungdanan sa mga apostoles. Unya, unsaon man na ron? Sa tanang mga relihiyon sa kalibutan, kinsa man ang mga tawhana ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles, historically, kana bang gitawag na itong apostolic succession? Maingong kag si Felix Manalo, nga si Felix Manalo katoliko man ganitong nibiya. Ang mubiya ade mahimo ng authority. Nga basa ka sa 1 Juan 2:18-19 tawgon magalinag antikristo, no? Okay, mga igsoon, gipangita na ko itong teksto in support ba? Gato kong giingon ninyo ba nga, kana manggaling mubiya sa tinuod nga pundok, tawgon manggaling na o kaaway ni Kristo o antikristo, no? Pasensya na ha, pero sa moral philosophy nga akong nakatunan, ato pong i-qualify kay kung nihawa nga blind lang kanang honest mistake, dili pug ka guilty ana, no? Honest mistake man. Ang guilty ra nga maigo ana kanang kahibalo kang dili maoba imong gihimo, ini imong gyung ipadayon. Dili maayo man nang mubiya ka sa lawas ni Kristo. Okay, kinahanglan mahiusa ra gyud ka ni Kristo. But pasabot sa iglesia yang gitukod. Pero kung blindly lang, honestly nahimo nimo na ang pagbiya, nga wa kang kahibalo nga kana imong gibiyaan tinuod na, no? Di ta makahukom ana. Pero ang maigo gyud ani gyud katong honestly done nga hibalo silang sayop ilang gibuhat ang pagbiya sa tinuod nga iglesia nga mupadayon gyud sila may guilty. Basahon na 1 Juan 2:18 ug 19 sa Revised Maayong Balita Biblia. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo, sa ato pa antikristo. Og karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Mibulag kanato kini mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayud nga sila dili kauban nato. Kanus aba ni gisulat ni San Juan? Yan to pa ning unang siglo, di ba? Ingon siya nga busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Mibulag kanato kini mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayud nga sila dili kauban nato. Kinsa kuno ning mga antikristo katong nibiya sa pundok nga gisugdan ni Kristo nga mao tong gipasakupan nila ni San Juan. Unya napag jud koy na matikdan diri nga klaro jud kaayo nga ang baruganan ni San Juan katoliko gyud. Although kung
kung tinuod nga kanang pulong katoliko awahira na imbento ni Ignacio awahira, pero ang tukbang ana gihuna-huna na ni Kristo kana bang lukop kay mukaylap man ang iglesia, di ba? Ano makaingon tag Katolik kay ang Katoliko god nagtudlo nga pwedeng ilhon nga kanang mga mensahero sa Dios pwedeng ilhon nga pader o amahan. Kay si San Juan ang iyang address diri sa mga tao, mga anak man, dili man siya wa man siya maingon nga mga igsoon. Pwede man siya maingog mga igsoon. Pero ang iyang gitawag sa mga sakop sa ubang mga matuuhon, iyang gitawag og mga anak. Sa ato pa pader siya. Di ba? Kitang mga Katoliko, ilhon man nato, tawgon man nato atong pari og pader. Ya si San Juan ingon ana pug kinaiya. Dili siya mahadlok tawag og pader kay mga anak gud ang iyang gitawag sa mga sakop. Siya, mga anak. No? Sa ato pa father. So Katoliko og baruganan si San Juan kay dili siya mahadlok tawag og pader kay mga anak gud ang iyang gitawag sa mga sakop sa iglesia. Kay kung mahadlok pa siya tawgon og pader, di siya musulti ani ingnon jud niya nga mga igsoon, mga higala. Pero mga anak, no? Ang gitawag ni San Juan sa mga sakop. Dili sa ko mo matintal na po niya ako, taas na ba po dog explain? Katong ilang objection nga mabasa sa Matthew 23:9. Itong giliteral nila pagsabot ng ayaw pagtawag ng amahan diri syuta, no? No, di na ako na-explain kay humanan na ako nagibalik-balik og explain diri. So mao na, no? Dili nato matawag og authority ng mga mibiya sa original. Naghimog ila. Mo bitaw nga ang mga authority, mga obispo, ilag yung giklaro ng description sa iglesia. Kay naa naman goy ng biya, naghimo pud og mga pundok-pundok. Mao na nga kinahanglan jud mo butang og description ang mga obispo. Mao na nga kanus amang gyud na kumpleto ng official description sa iglesia. Niadtong First Vatican Council 1870. Ang gana bang usa Katolika Apostolika Romana nga simbahan. One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kanus ama na official yun. Na kumpleto na. By the way, kanang katug yung panahon sa Nicene Creed basin nalimot ko, no? Basta wala na siya madiretso nga upat dayon kay hinahinay man na. Mayong kag usa na sa Biblia unang siglo pa na, no? Santa unang siglo gihapon kay gilitok na des Biblia. Kanang Catholic naman na sa Biblia ang iyang bot pasabot kay si Kristo gahuna-huna man nga ipalukop ang iglesia, di ba? O kanang kaylap. Pero ang nakauna og litok og laing termino ana Catholic, pero maora gihapon ang gipasabot si Obispo Ignacio, no? Niadtong mga 107 to 110 AD, di ba? O then kanang pagka-apostolic naaman na sa Biblia ng Episodos 20. Pero ang official yun ana unsa na kanang gitawag og pagpaklaro isip timaan niadtong Council of Nicaea 325. Subo na ang uban kana aray gamiton Holy Catholic Apostolic. Dili nila i-appeal ang Roman. Ang Roman awahin naman niadtong mga 1545. Dili man na siya violation kay ang simbahan na may authority to make descriptions, di ba? Ang pagka-Roman gipuno na sa Council of Trent 1545. Aron pagtino ba og asa na ang sentral, asa na ang kanang pangkalahatang pamamahala. Kay asa gali magsugod, supposed to be diha man yun ang sentro. Jerusalem man ta, kay Jerusalem man nagsugod, pero naghuna-huna man si Kristo nga ibalhin sa gipasabot niya sa Mateo 21:43. Niya iyang gipasabot sa buhat 23:11 ngadto ni Pablo nga Roma. Muna nga mabalhin gyud ang sentro, muna nga gituwag siya Roman as description. But pasabot ang matuod nga iglesia, ang sentro naa na sa Roma, dili na Jerusalem. Niya ang biblical support na to na ato naman ang naisgutan pud sa mga nangagi natong programa.
liwa naman tayo igong panahon mga tinahod gadig paminaw at ang ina po ninyo sa sunod, no? Sunod Domingo pohon o ay mo po kalimot no sa tulumanon po sa grupo gyud nato no sa Catholic Faith Defenders unya alas 8 sa gabi no. Okay, sang lidwa naman tayo igong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumaong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod higayon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Manong, may bariho ba kayo sa 1,000,000? Wow! Bigatin! Sumali sa Bear Brand Bigatin sa Milyon, Bigatin sa Tibay Raffle Promo. Over 20 million in prizes ang ipamimigay! Bumili lang ng participating Bear Brand products at pwedeng maging milyonaryo. Para mas bigating premyo, 600 grams pataas ang isali nyo. Ilakip sa white envelope kasama ang papel na may age, address, contact number at signature. Isulat sa envelope ang kalakip na pack at promo title. Ihulog sa drop boxes ng mga kasaling stores and radio stations nationwide. Tig-piso, kailang? Sali na! Visit Bear Brand PH on Facebook for more details. These participating products are not suitable for infant feeding and are not breast milk substitutes. Promo runs from September 4 to October 27, 2017. Per DOH FDA CFRR permit number 0991, series of 2017. Bagong Joy Joy 4-4 pa 9 pesos ra Presyo hapit sa face pero mas daghang hugas ni Kung sa katuloani Diretso sa sponge suwayi O pula ka ayon ni Pula ka ayon Bagong Joy Joy 4-4 pa 9 pesos ra Presyo hapit sa face pero mas daghang hugas ni Bagong Joy 4-pack, 19 pesos SRP. Kapriso hapit sa paste pero mas naghanig mahugasan kaysa paste. Based on controlled test conditions. Bagong Joy 4-pack. Try now! Panang Puntador!